Turugan ako. Masa ka oras again? Chris, Stress pa? bike ra. Yawa. Tulog pag kasi Tawala City. Karon alas 7. Ini ang gabi eh. Yawa, relax mo doy. Sa Aton. motor biya ko pero dagan mang diskumpiyado ko. Akala bang usaha kana bang gabi magmotor ko. Hmm. Ya bike di ko gadlaw. Okay. Kaya man siya sul nga man. Mapig ka ng gabi o dapat ta motor sa una. Ya, iwan mo kay ko happy sa sinta. Dagan mo dungdung rider ba. Dagan mo mga Nah, palain. yung pagkuman rider pamino na dagang bike diri gamotor gani o gani. What? Lagi. Berani lang ko. Bike lang ko. Tingnan ako. Pira man? Ay, ako motor. Tawa usap pero dili na street nimong ko to bala city. Kari-kari street. Karon? Oh. Bike na rin pa yung gabi. Street lugar wala po way. Wala. Ko to bala city karon? Pay oh. Hindi ka karon. Kagaya ang street. Pay ko niya city. Kaya Yeah. kumundang ngayon. Tugiyagay, nakukuha ko 40. Bike. Ya, apoy kaya na. Ako yung lagi. Kapay kaya nagmotor ka. Abot ako iligan na na. Ha? Abot ako iligan na na. Streeton. Lagi. Lapas siguro Dapat ay. siya, oh. Kaya ang iligan og imo yung motor. Kuwanda na siya. Oras ra ba ya? Isang oras lang. Bike ko na pang iligan diri. 4 oras. Nani. Yeah. Kuan na city ka karon eh. Ano? Oh yan ay. Ah, Kapay kaya na. anan bangunan sa ulit tao pa ko kay. Kaling kagaya nagpulo ko diri mga 35 years. Di ko mo bike. Nya daghan akong disgrasya sa asa diri. Pare ada eta. Ako bata. Bata pa ko pero daghan ako grasya. Dia kay sa ano kanang Rosy Corrales. Oo. Kasama ko ka auto dia ibabaw. Ha? Kay naka auto dia kabangga ko nakasangat ko babaw. Sangat Mo buang. dito atok pa. Yawa. Bangga sa bike ana ba dito sa babaw naka Ada na sangat. Anang corner gyud sa si Trio sa kuan. Oo. Recto dia. Dia ka babaw ka ng tawe ka ng Dia stoplight, traffic light. Oh dia. Iya. Wala ko makita ang auto gi kuan siya ba gikan siya dito sa tulay niliko siya. Padulong extension. Hmm. Ah, igo gid ay. Okay sir. Pampagod do kung edad ito 20 kuan pa 23. Hmm. Dagang dugang ang igo. Ya ang bike ni mo na sangit sa babaw. Sangat tumindo. Dini. Pinanuan, pag-ana, ano. Ah. Yeah. Gusto mo kay dagan. Nakabayad pa ang tagya sa auto, ako kasapan. Ha? Di kasapan ako, kung dili mo basta-basta tagya kay Ah. director sa William Line pa. Ah. Ako sir, anong iliko ko sir na kuan? Wala siya kay basta mga disintiya daw, inaw ng kumpak. Siya o, niya akong kuling karto, balikin ako kay kailangan bayad na yung bike. Ya, baik. Ya, ini lagi po disod. Bayad daan mo sa English po. Muna nga, lagi mga biker ka nung grabe ka, hindi ka agwat sa imo ba? Kaparan ako sir. Ah, dili oy, buang. Ilan man kang biker si Chip Bagard ba katong guard diya sa Jollibee Bilis. Bilis, Oh. di nakapas, hindi ko rilyo. Sige na siya kapas, mo siya, grabe tatay, di ko mapasa giro. Yung bike sa Bila edad din mo kol? 56. 56. Magwang gamay ako isa ka tuig o duha ka tuig kung papa ni mo ra. Karon na relax pud. Ni na lang gud. Testing na ako ni. Ikatunon ko na nga bike na ko, guba na ko duha. Kaya deliver ko si beer, kanituan. Si beer ba dito? Akong karga 1,410 nga karga ba bukas kayo. Yaw. Guba eh. 1,000. Uli na ako ana. Guba na kuha ng mga bulitas. Gugmok. Kuha mo to. Decline mo to sa mga rider. Pagkabot sa ako. Gi ato ba giabot sa bike? Okay, akong ikaw, wa mo ko kabalo kay pagtanaw nako Baminta. Sabi na akong dire. Apelido man yung Baminta di ay. Tuloy Baminta, nga man yung balay sa kanituan sa pagkatpagod. Kung naikon radsuan dito. May gani nakabot imong bike dito. Ako lagi pero pagbalik lagi backlight. Japon. Ay. Bawal naman. Ay na order.
Na, ay mo na na. Ang papel na ra.